Adlaw nga Biyernes karon mga kaigsuunan, petsa 16 sa bulan sa Septyembre tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, kapitulo 8, bersikulo 1 ngadto sa 3. Wala madugay miadto si Jesus sa kalungsuran ug sa kabalangayan diin nagwali siya sa maayong balita mahitungod sa paghari sa Dios. Mikuyog kaniya ang 12 ka mga tinun-a ug pipila sa mga babay nga naayo ikan sa daotang mga espiritu ug sa mga balatian. Sila mao si Maria nga ginganlag Magdalena, gikan kaniya gipagula ang 7 ka yawa. Si Juana ang asawa ni Cusa nga opisyal ni Herodes, si Susana ug daghan pang mga babay nga mitabang kang Jesus ug sa iyang mga tinun-an pinaagi sa ilang katigayunan. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo.